Ilado ang Davao Oriental sa nindot nga mga white sand beaches ug uban pang tourist destinations. Usa na ang munisipalidad sa Baganga nga nahimutang sa East Coast sa probinsya kung asa nahimutang ang San Victor Island Retreat and Information Center nga maagnigyud ang mga turista. Sakay sa pump boat sulod sa 5 minutos gikan sa mainland maabot na ang isla. Sa layo pa lang musugat na sa pananaw sa mga turista ang makasulaw nga balas sa San Victor Island. Kapin 4 ka hektarya ang isla nga gipanag-iyahan sa Diocese of Mati. Usa sa mga nagbalik-balik sa isla ang turista nga si Maurice Mondelo nga gikan pa sa the Netherlands. Sumala ni Mondelo nga maagnig yun siya sa kanindot sa isla. Kini na ang ikatulong higayon nga nibisita si Mondelo sa isla kuyog ang iyang pamilya. It's a great place, it's beautiful, peaceful. It's my favorite place. I've been here 3 times. 3 times and every time was great. Sama ni Mondelo nahingang hasab sa kanindot sa Talan-Awon ang turistang si Charmaine Chavez nga gikan pa sa Bukidnon. Kini ang unang higayon nga nakabisita sa San Victor Island si Chavez. Sada kay ang scenery and labaw na sa mga tourist spots nga kana ay tourist nga gusto nila nga ma-unwind ang ilang mga mind dinana, and sada kayo ang view labaw na og afternoon ang sunset, ang sunrise. Sumala ni Excel Merqueda, ang General Manager sa San Victor Island nga usahay moabot og 1,000 ang mobisita sa isla nga mga turista. Exclusive alang sa religious activities ang isla. Busa, limitado ang ilang ginadawat nga mga bisita aron malikay ang pagdasok sa mga tawo ug aron dili kayo saba. Sa day tour namo, we could accommodate for a single pinakadaghan good sir is most likely moabot yung siya 1,000 kasi salitan lang, pero pag overnight we limit into 200 to 300 packs lang. It's because ang gusto gud na mo kay ang guest is maka-relax, dili sila makuan sa crowded place. Ang kuan man gud is a retreat information center, so gusto na mo kana ganing solemn ang gabi. That's why, and then we limited lang po ang among resources. It's because it's governed by the diocese. We're limited lang po ang resources to develop, and then di na mo gusto maabuso ang island. At the same time, ang katong among fresh water nga naagyo dire literally sa island, di na mo gusto siya maabuso nga gem gud siya, one of the gems here in island nga. Dugang ni Merqueda nga sa wala pa mikuso-kuso ang Bagyong Pablo sa Davao Oriental, jutay lang ang mga religious activities sa San Victor Retreat and Information Center. Ug nyatong tuig 2017, mas nailahan kini sa publiko. Actually, when it comes to recovery, so thanks God yun nga the guests always come here or go back here in the island. Naay gamay nga adjustments, pero much on we still have 30 staffs nga ginabayaran, ginasweldohan og maayo dire. So despite sa pandemic, it's because siguro sa mga tao nga nagbalik-balik. At the same time, very affordable man gud siya. So ang among githink is the more affordable prices naka-invite me of guests, and then we don't have any corky, something like that. That's the biggest strategy that, or the strategies that we have. Tungod sagad sa mga mobisita sa isla, nagapahigayon og religious activities, nagpatuman og mga sumbanan ang management sa isla. We don't allow video okay here. At the same time, kung if ever there were guests na you could bring the portable like portable speaker, something like that, na aming area for smoking. So dili ka basta-basta gyud mag-smoke in front of the kuan kay bawal gyud siya ang smoking namo. And then we limit also in terms of drinking alcoholic drinks, gina-limit pod namo. Gipasalig ni Merqueda nga dili gyud magmahay ang mga mobisita sa isla kay maabi-abihon ang ilang mga staff ug makasiguro sila nga dili kamahayan ang kanindot sa ambience hilabi na katong nangita ug hapsay ug kalinaw sa pangunahuna. Sa amo agyod no, ang pinaka kuan gyud namo nga ginabaligya dire is the white sand. So it's purely white sand, that actually dili siya gikuha somewhere nga gidump, dili siya man-made. Dili ta mawala sa kanang social media na ay connectivity with regards to mobile data. Dili sa pare sa island nga wala gyud. Then fresh water ang naa diri, kumaligo ka same as naa ka sa mainland. Ang kuan po diri is solemn.
Garbo sa lungsod sa Baganga sa Davao Oriental nga doon na sila'y tourist destination na susama niini nga pwedeng kalaagan sa mga lokal ug langyaw nga mga turista. Gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno sa Baganga nga palambuon ang sektor sa turismo kay usa kini sa makatabang aron mas mapaasdang pa ang lokal nga ekonomiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.